Ayun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Maroon ka mga kabuka na ako diri sa beach. Ayan sa bye-bye. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Ayan mga kabuka, na inanginas diri. Nagmuhag ka ng kukuha ni mga kabuka, bat siguro. Kina ka ng shell, anong kinasun ba? Oh wow! Tanaw na ito mga kabuka kung sila lang ipanguha diri. Oh my God! Wow! Ayan. Hello? No? Oh no! Dagan na eh. Tawad ko ay nangakka mo to siya oh. Nangwa sila, nangakaog ka ng kuan? Litob? Kada yung mata niya ba? Ha? Nagbangag. Oh wow! Bundo? Wala na yung mata din yan eh. Kuan balas kay karon nimong mata. Wala nga ni ra ang siya oh. Ako kay ka namang musidlit. Silitan ra nini. Mahalin po natin siya nito no? Oh. Wala na gani kudto po doon nagpalit ito balik 20 wa pa mo. Pero dili, ginluan ni madaan. Ha? Ginluan. Hinlo na kuan ni tag 30 na ang baso. Ay mga kabuka mo ni iyang ni ate. Muhag ka ng Sa lantok suka. bat. Hinluan tatay mate na kuha te. Hinlo na hinlo. Oh, gipress gani nako. Oh wow! Mga kabuka mo nang kaati nga gipangkuha oh. Bat. Daghan kisag bat oh. Hawd kay sa mga kabuka manguha. Ang kuha gani ko digdag sa kabaldi. Puno ng balde nimo te. Oh wow! Pakuha na yun mo natin oh kanang kabalo mo mata tin oh. Oh. Kasi ate mga kabuka hawd kay sa mata og kanang bat ug pan. Patisot. Bat pisot na yung tawag diri mga kabuka, bat pisot. Mga kabuka oh, kung asawa ng inhas. Ayan si Iding. Ayan sa likod mga kabuka, nangwa may og ka ng kuan. Litob. Bat pisot. Mga bat, pangkilaw mga kabuka. Muna kinabuhi sa bye-bye mga kabuka. Yahoo! Manginhas para makasudan. Dagan na yung kuha niya na. Bat. Muna kuha mga kabuka o bat. Ayun, muna bat. Pwede siya kilawon mga kabuka. Aray ko, kita eh. Muna siya ibat mga kabuka. Lami kinikilawon mga kabuka kay mura siya ka ng batikon. Oh my God! Dagan lagi mga bat. Wala kang mga bat? Lami kinikilawon mga kabuka mo ni pinaka the best. Bat. Bat pisot. Muna itawag sa mga diri mga kabuka, bat pisot. Okay. Kuha mo siya matuli. Ayan, inani sa mga kabuka, magkakakaon mo ang yuta para ang bas para ikapan mo ang kuan. Kunason. Hawad kay kong asawa ni mga kabuka. Sige na siya panginhas. Halos taga-adlaw. Oh no! So nindot kay siya di sa mga kaon ng iyang unod ba ko kay kuan man gagmay. Sabaw lang sa mga kabuka. Lami kay sabaw. Ay makuha dagan na may kinason, dagan nagkuha ang asawa na akong kinason. Dagan na sa kuha, kaya ganina rin sa mga kabuka. Pag manginas ka, tsaga lang para mudaghan. Daghan na kagkuha. Tsaga lang, isod gini kuhaan mga kabuka, kay lapok, nyalahan kayo sisi. Oh my God! Kapag yung lampinig diri. Namin naamagod sa pagatpatan mga kabuka mo diri may manginhas. Daraw.
Ayan, ay kauban na mo diri. Shout out dahil kay Iding. Silingan na mo. Ano? Nasa likod sa pagatpat. Ayan. Bisod kayo manginas diri mga kabuka kay daghang kay mga tunok-tunok bitaw oh. Sa pagatpat. Sugob. Ayan. Pagilibutan ni mga kabuka oh. Gilibutan og kanang tubig. Wa sa mahubas may mga kabuka. Ano? Sa island. Ayan. Ayan mga kabuka. Linaw kay dagat. Ako ipakita sa inyo mga kabuka ang dagat na pinakalinaw diri sa Karinan. Ayan mga kabuka. Ayan mga kabuka, naligo ko karon kay perting inita among trabaho ganina mga kabuka. Ayan o. O hindi ka magligid-ligid rin mga kabuka. Tinaw kay dagat. Ayan mga kabuka. Perting tinawag dagat mga kabuka. Relaxing kayo ba? Oh, wow! Bisag ako ra isa mga kabuka. Enjoy gyapon kay kaya tibog na magagit. Ayan o. Ayan o. Naulo rin sa mga kabuka. Mga 5 minutes ang kila yun gikan sa mga. Ayan, beach na rin mga kabuka. Oh, wow! Beach na dira. Anawa mga kabuka oh. Ya, sa likod na ko pantalan. Ya. Dito sa mga dapit mo mga kabuka. Balay na mo, ya dapit. Barat man yung dagat mga kabuka. Ayan. Ang bugnaw kay mga hapon ang good siya, mga alas 5 na siguro karon. Alas 5 na sa hapon. Bugnaw kay sa dagat mga kabuka. Nindot kayo sa mga kabuka dito. Ako ipakita sa inyo ha.
ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.